ang imong relihiyon walay hinungdan kung dili ka makapugong sa imong dila. James Kapitulo 1 versikulo 26. Kaning pagpugong sa dila pud pasabot ani nga ningkamot ta nga dili ta makabuhi og dautan nga mga pinulungan kanang panginsulto, pagpipati sa uban. Kay kini mga dautan nga mga pulong manggod makapayubos ni ug makapasakit sa ato ang balatian. Mao na nga nagpahinumdum si Santiago kanato isip mga miyembro sa balaang katawan sa Dios nga maningkamot nga mutuman, maminaw, mutuman ubuhat sa mga pulong sa ato ang Ginoo o mas pilion nato nga mas maayon ta, mas mubuhat ta og unsay maayo, unsay sakto og maningkamot nga masuod ta sa Ginoo ug mao nay tinuod nga miyembro sa balaang katawan sa Dios.